Kaya isang ala na tayo tag-5 din. Mga 6:15 no? May Guys, mali ang ulo guys karang Kuya Bano. Salamat kay Kadyo Mambite. Dahil kaguntabang nga namin. Hindi namin mag-edit-edit o tubig sa pakuri. So, buntang katantanan guys, kanang nag-iilis ng tanis laganiha kay mo padung na sa simbang gabi. Nga kay bundak malaguan. So, din sila pa doon sa simbahan. Wala na may serious na lagi. Bundak ang uwan. Okay guys, kuha ni siya ka ng Kuya Bano nga kuan ba. Kaya kapis nga out ko. Mara niya ang tambal. Nga si Papa Idi guys, kuan na. Parang 2 weeks na may trabaho. Laban lang yapon. Laban lang na ko. Luka pa mag-aaral sa'yo pa kahit Sigang niya. Nagluto na ko. Kuan guys ka lang. Kaniyang giluto nga madali-dali kay mara man ni naadari sa kusina. Kuan ni siya ka ng kanton nga way ko way sahog. Mahal kayo mga sahog. mahal pa. Kuan ka ng blue man ta na ihang isuot niya kay May angay. may angay ko ng blue niya. Pwede na mag pug white. Hindi naman dahil mag-white. Hindi mag-white na rin ako. Na umahawasak sa'yo mambida ka. Kuan ko ka ng tawag ito. Dahon sa guabano. Hinahandi gibutang na kuan sa likod o kanang mukuan mo na siya mga bakterya nak kanang snake plant. isip niya ni mo? Yung classmate ko niya sa high school. Ano man ako pagulit niya? Huh? Nag-Christmas party mo kasi sila nak. Gitanaw niya mami imong kuan o lipay siya katanaw niya mong sayaw. Kayo. Aniwangan na umaran ni siya kuan o. Yung katulog ko sa kata. Saan nga ano. Yung mo pa doktor ta tanaw ng imuhang lubot di ra ba ka magpa tanaw ng imuhang singit. Ilang taon dyan na. Hindi pwedeng dili. So, Bito naman nagbasa-basa gyapon. Ha? Nagbasa gyapon man ah. Medyo mauga-uga lagi siya sa pulbo. Ang problema lagi og mauga. Di ba mga panit murag mabanat na. Yung mabasa na pod. Oh, murag may tusok-tusok ba? Ano man ang siya magtutulog mo maiking ka na di ka tulog. Para lagi ta. So, magpaanta guys ka ng sa sunig kaon dali kay. Paano ba ano? Kung na akong gibutok sa kampo. Kini kayo man daw pugso ni Jute. Basta dili lang kung magbasa og dagat. Di man pwede di ka magbasag dagat kay makabantay po itong mga Mo lagi. Kaya Kuha imo nimo. nilimbit nimo nga sa baktason ra ko. Di yan pwede ko panalitan na yung dungan sila pamahaw ni may mudunggo na ni mga bata. Say nagtala mo sa dagat kuto bandiri ang dagat. Di ala magking-king ka. hindi lang laban ra kita. Sige, tambas yung mga kapamigo di ay. Ila kuno kay gibutangan ako no gipikasin. Nagiha butang ipikasin hapdos man kay nasa lahi Samad magiha. naman ko niya. Kay, lahi ba yung panit ba yan? Magsamad. Mayon to sila kay wala man to sila diabetes. Gabi nangatol ko paputas pulbo di nauga. Pag Shopee na good ka ng pangkuhan sa diabetes. Sus pag uga kay Diabetes? Mahal kayo, libo. di ba ug mauga kon. Di ba ug mauga kon atong panit mura man mainat. O nagliplihok ni mo to siya nga mura siya brand mo tusok pa. Ug mauga. Okay, nas magito. Memories in a perfect Christmas meal. Naligo na mi. Oh, kayo.
time na last na si Bobby ba yung siya gapatukar kung wala makatukar si sister basi makatulog wala siya kamata basi wala kamata yun na nabili na may inspired mo simbang gabi wala may music Kung nalit juga simbang gabi ron. Katawa na yung daw mo sa kasali ko dahil kung alas 4 G's or Dapat alas 3 mag-atang na mo. Hindi na dito mo sakay kay mo man ba ang misa alas mga 30 kapin, 40 mga 45 mo man ba na. dahil isa nga lang natin pag-singin ko din rin Ano sa guys? Paghinay kay nag-heels ra ba to? A few moments later. Magkuha ni sa simento painsan. Kana. Lamat be. Bebe, lamat. Oh. Naranagibugsak na yung mambiyo. Amurang i-pick up. Kay naarabay uwan, musa ng tabunan. Dili ay Ang God for 3, 2,000. Tapos, pwede siyang upgrade to God for 4, 300 per mattress foam lang siya. mag-adog big. Pwede pa kung gusto nila kay sa karon lang sila God for 5, pwede pa yun. Pero Okay, katong ako this last diri kay good na. dito sila. Taas ba dito sila? More na available God for 3 for the December 27. 5 ka Yeah. room. Ang room nga na good for Wala na. 3 ra jud. Almost fully book naman God. Start December 21 to 29, almost fully book naman siya. Mao to ma'am kana na ako tanong diri sa admin diri sa kwan ba. Sa Casa Bonita niya. Mao ni say room mo. So mao ni say room. Good for 3. Di ba good for 3 2,000? 2,000. 2,000 with ano na siya? Almusal. Oo. Tapos, kung mag-upgrade sila, mahimong good for 4, Pwede extra mattress lang ta, diya sa long foam. Pwede. 300 per mattress. Oh, muad ma'am og 300 ug ganahan sila mo 5 sila diri Ano man, magpakatod or ka? tulo. So mga ilang ang room so diri ma'am 2,000 ang room good for 3. Magkatod. Ma'am mo 2,000 good for 3 depende og kuan mag-add mo diri og bid 300 ang add nga bid kung ganahan og 5 sila diri mo kuan or unom ba. Dili siya down payment, ang process ana, kung mo sugo sila sa room, reservation fee 500 per Murag room. pa-reserve lang sila. Pero, non-refundable ha. Kaya need na mo room nga ma-secure para mabukpod na mo sa guest. And then, kung magpa-cancel sila, non-refundable. Kaya instead na mapukan sa lahay nung kaya i-reserve naman na mo sa nila. So, ang reservation fee, 500 per room. And then, ibawas na lang sa total cost of room upon check-in. Okay, ma'am, na minaw ka ma'am ni Sir. Meron? So, dari mo ma'am, duha ka room sa ubos na. Day! Ate Berje! Ate Berje! Ayo! Hala, ka-cute! Laki ni siya? Baligyan mo ni. Hello. Hala, aron dyan ka kinuko. Naku, nagka-cute na ako. Hala, cute siya nga tanan. Hala.
Cute kayo siya, oh. May na mo, oh. Tabi itong cute kayo sa anak, oh. Itong iyang kondo gihatag. Saman. Kang kuan. Kang Liti? may aspin siyang iro. Liti? Ni dili ni kuan ni Ria na kuda kanang iro ko. Ali ko hindi kang Ria, kay isog to. Isog mo tayo to. Dili manghilabot. Mo kana ol si Kali ko na. kaliwat. Nak, Nicole, Hotdog. Tunggag mo yung hotdog. Usa babaye man usa. Sus, karang cute na ko. Cute Wala pa ka. rin mo na uli ang Maluoy ka. Johnson, oh. Ha? Ako Ines Johnson ka. Ines Johnson. Maluoy siya naman. Ako yung gibutang din kasing hilak tos bro. Sa ano mo. Natulog ko. Ugo mo ina oh. Mako Sige lang kay nay, daghan kay nay mga shampoo sa dito sa iro. Yan namatay naman tong amuang. Magmingaw ni sila pagkaw ng isa. Kari kay ganahan ko ari, oh. So nanas Crystal guys, amo na pong gisundo. Gihatod na mo na ganyan buntag, yang gisundo na po na mo karon. Kay niatin siya og Christmas party. Hala, daghan na magdang bag. Pa, dagbuo kini bag. Balod kayo? Lawi bitaw ko nimo. Nilain pa dito yung sabit sila. Isagit sila? Kaya hatlok. Ang yung cellphone mo tala secret to. Yung bitaw ko nga balod kayo sa tanan. Aghil si mong gidag balik. Nya sabay imong nadaogan. Sabay mo na. Ayaw. Kasi imong nadaogan electric fan. Lagi pa sa lubungan niya yung ate og Jollibee. Yung bitaw ko nimo. Yung bitaw ko nimo nga balod kay sa katanan. Tandaan, pag ingon sa mga pasayro ngayon na palud na baka yung kaya ako yung sabi yung alon. Kung lipong puno sila sa balod. Murag mulupad naman. Gihatod sila mong galing buntag niya. Amo na po siyang kuha ron kay. Ay, sa kanila. So, may hapon guys. May hapon ta guys. Kanang kuhan na may dali-dapit na ni hapon. Okay. Tanaw sila sa TV na. Ay, sa kanila nak. Hindi ka na sa gumagiti kay tungtong at tiil. Nagdadi sila og kanang spaghetti na ilang pasalubungan niya yung ate. Salamat guys kay. Ito ka mong glutong pansit kaniha o wala man mahurot. Niya. Lechong manok yung palit si Crystal. Morning guys. Kaya sila nagasimba. Yung sa'yo po kakaon ng gami. Diyan mong gibal hindi hagwa no. Christmas tree. Guys, kanang kanina sila nga simba ako ning ubag simba guys kay kuan kanang gihutoy ko, kanang giubo ko. Ja may ko guys nga kanang maghutoy ko dito sa kuan nya gahi na makadugaw og ubo. Kanang murag lisod ka di ginhawa baghang ubo murag sa gahi sa katanan. Ja ika limang simba na ron lima no. Gahapon didi. Katuig kita ika-upat man to no. Ika-unom na dero sila nga simba guys. Pero gahapon wa sila nakakuan kay ni bunog man ag-uwan. Yeah, Christmas party ni Crystal. Hi sa ka sa mga fans nimo guys. Advance Merry Christmas. Nari ko ano kay guys mga dami. Nari dali. Kung isa. Ganahan mo sila gani guys na. Gummy worm. Ha? Ba't mahulog ang
Dili pa din mong giirog. Aw. Diyan mo to guys kay sa Jupugkazo ko lagi kay nagkuan ko ka ng mga hirbar-hirbar nga kuan ba. Di man ko tiinom og ka ng mga tambal sa kanang pinalit. Kuan ako lagundi sa gulana og dahon sa kuan. Yaban na nya sambong mga naihangi butang guys. Balagi huwag guys kung bakit gihapon ta kay Pasko, advance Merry Christmas nitong tanan guys. Yan naman ko kuan sa hada isang takluban rin ko andi ang galon. Kita mo ko og na mga iring-iring. Iring ni ano ko no. Na. Tibir na. Dili ba teddy bear nga iring ba? Teddy bear. So teddy bear dai siya kay bang iring. So naman biya mo takluban og kuan ang galon para di makuan. Kitaan nga galon siya. Salamat ka Ma'am B. So mo siya guys na among gi tabunan ning kuan kanang galon sa tubig para di ka makita ning galon. Diyan na ko gibutang dali nga tanom nga putos kani siya guys oh. Paswerte man ni siyang putos. Diyan pa isang palitan og nindot nga base ba para na itong Diyan daghang kadto salamat ka Ma'am B. Salamat ka nasa duha ka teddy bear na mura sa galon para di makitaan nanay duha ka teddy bear o ka na mag-asawa. Salamat ka sa mga grasya Ma'am B nga imong gi-share namo. Salamat ka Diyan maro to guys kanang thank you for watching. Amping og ampo tang tanan guys. Advance Merry Christmas.